Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangangalan ni Hingkod ang pangidaron ninyo ug may usa ka buok anak. Taga Talisay City. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa sakit nga mitakboy sa akong bana human sa bagyong Tino. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Jess! Undangi sa hawa ng tubig nga misod sa tumbay. Mga unsa ta? Sumtang human ani oy. Ala ka, lagi ka magutas diha. Mao nga po masudlan na gapog-gapog kanina. Mao nga ako lagi hubo. Ano sa tulipiwan? Siya, uy. Ay ko kumpiyansa, good. Kasi masakit ka nang giingon nilang sakit gikan sa ihi sa ilaga. Kanang leptospirosis. Ay sus kabala ka naman nimo ana nga wa mo ko samad. Unsa? Hukad abi. Ano lang ta magtiwas og sulti samtang mga on. Sulab yan ni magsigil singgit oy. Ako di silong, ikaw ni mga lapok. Nga ikaw, agres taas. Pagukad kay gutom na. Napahod ano? Gusto mong gingon ganina? Naputol man tong atong panagsulti, God. Ngay man to. Itong nabalaka ka nga mataptan ko ang sakit silaga. Oo, kana. Matod ko ay kabalaka. Kaya di mo ko mataptan ang sakita. Kaya huwag ko samad. Ang delikado ko na kanang may samad. Kay adto na musod sa mga samad. Bisan na Diyos uy. Ugaw biyan ang lapok nga misod sa tumbay. Nagubog-ubog maganit as tubig nga tagaliog pagbagyo. Karon na noon nga lapok na lang na. Alagahi lagi siya ko, uy. Ayun lagi, uy. Sinubon ko na itong akong butas. Pero limpihan na ito na ako kay hugam sa kito. Ang problema, so may akong ilimpyo at turon nga wapang say agas nga itong tubig. Yes. Josie, naunsa ka? Ilantan ko. Sa? Basin sa kakapo rin ako. Kisakit masagid kaya akong lawas ug pagpala ito nga lapok gud. Ay, ipahuway lang sa nila ko sa iyo. Jess. Jess, magtana, uy. Taas ng adlaw, oh. Ako na lang nagdigamo ganihang buntag. Nakaluto na ko. Kaon na. Init para ba kay ka, oh. Pangon na pero makainom ka tampan. Ay, naman di kayo. Hala? Wah, kuda na mga mata, Jess. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Maayo kay perting puwaha sa mata sa akong bana. Ug perti pa gyud niyang inita. Taas kanyang hilanat. Mao ang gipa-check up na lang nako sa klinik kay nagtuo pod may og simple nga flu lang. Unya, Mauliin ang akong gibati eh. Bisa may mga tambal akong gitumalin. Uy, Len. Nagsige mo nung gadi ang cellphone, uy. nag-search ko anang imong gibati uy. Kay nabalak ako. Ano man? Kanay imong gibati ba? Sintomas mo ko na leptospirosis. Unsa? Just uy, pa-admit na lang ka ta. Admit ba, uy? Flora ganin eh. Trangkaso. Pero wa ka maayos tambal. Mao ayaw pa ginahi sa imong o. Kay dali ra ba ako no kay nang mukatap ng kagaw ng sakita. Patuon na lang good. Sige. Sige. Sugot lang ako pa hospital ko. Awa. Gikan si ER gibalhin na ta din his critical care room. Naunsa di ka Diyos si uy. Ay kung sige kabalaka di agad. Okay ramang gud ko. Nagsige ramang ko. Tarong pa na ako mag-istorya ni Muruna.
Nabalaka ko sa mamahimong resulta sa imong laboratory test. Basin kun mapasitive unya ka streptosme. Okay ra lagi ko. Ako'y tuhoy kay ako'y nagdaas kong lawas. May kinakatog na si Jessie. Mugawas ko na ko. Mangita ko makaon na mo din sa ospital. Ay, Doc, padong di po dun takamusod? Ato na ibalhin ang inyong pasyente sa ICU. Ha? Nga nang ibutang man sa isiyong ako mahana, Doc. Ang kagawon, miabot na siya ang kidney o kinahanglan na siyang i-dialysis. Utsa, kinuo ko. Paspas kayo ang pagkatap sa kagaw. Unang miabot sa kidney, dayon sa lungs. Gitubo na dayon siya kay nagisod na siya ginhawa. Dayon, naapektahan na ang iyang heart. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, wa may samad ang akong bana nga miubog sa tubig sa baha dihang nagbagyong Tino. Apan nganong nataptan man siya sa sakit nga gikan sa kagaw sa ilaga nga gitawag og leptospirosis. Ikaduhang pangutana, ingon ba day anak kadali mo katap ang maong kagaw? Kay pagka-admit sa kumbana, gikan sa ER, gibalhin man dayon siya sa critical care. Dayon ICU, kay miabot na sa kidney og lung sa kumbana ang kagaw. Ug karon sa iyang heart. Ikatulong pangutana, gidialysis na ang akong bana. Maluoy na kay kung magtan-aw niya kay magbanhod kuno ang iyang kalawasan sa kasakit o gitubuhan na. Nahadlok na ko. Maulian pa ka siya? Ikaw pa ito katapusan. Dako nagkaayo mi og bill. Ug wa sab mi insurance. Asa kami makaduol nga makatabang sa among bayranan? Kay naguol pa ko sa kahimtang sa kumbana. Naguol pa ko sa dako namong bayranan. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lenny. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede ka padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga gratitude turns what we have into abundance. Ha? Salamat. Di kay hambog nga mayong laki. Ha? Salamat. Kay the more you give thanks, the more pug ka nga na mga blessings nga ihatag sa Ginoo. No? Di kay bright magug kay ko. Mo ni mo na. So, ay, ang sukdan sa pagka-bright sa tao, dili lang intelligence quotient. Kung dili, maayo kang tao kung maayo kang emotional quotient. Maayo kang tao kung na kay financial quotient, ha? Ito kung unsa ka maayo nimo musulti, nya way so di mong pitaka, or bidag na bay mutuo nimo. Wag. Mahiga ka mo pasumbingay sa mga moral lesson sa kinabuhi. Yan, naglisod kag palit og bugas. Way mutuo nimo eh. Mo na practical side sa kinabuhi, ha? Okay? So ang atong matatampo ka lawa si Lini. Maminyo ni siya, may usa ka anak, taga Talisay City, daghan mo magpadana to mga taga Talisay, no? Mga husayan pamilya des Talisay, mo. Aligarbes, permi na akong i-great ng mga Aligarbes na, among gobernador sa Lions. Sa Lions na lang ako mag-gobernador, no? Dili ng probinsya. Una-una, matagin sa baya akong buhaton sa kong kinabuhi, musulbro ka kong politika. Ang yate, mga apel ta,
kiha sa flash flood scandal kakuyaw. Na di na ba na madaan natin nagkamatay na to ng mga millions, billions. Wala ba magunsa ka bugat ng tag 1,000 piso bill nga 1 million? Na ay nag-text na ko na, nag-chat na ko na. Ang 1 million nga kwarta nga tag 1,000 piso bill, 1 kilo na siya. 1 kilo. Dato ba ang 1 billion kay 1,000 million man ng 1 billion, 1 ton, 1,000 kilos. Ubi ng bugata din ano? Oh, 1 billion. Naghana ng kwarta. Wa pa ko kakita ng 1 billion. Nakakita na kong 1 million pero dili ako. So mauna ang atong mga moral lesson sa kinabuhi daghang kitag bantayan. So regards mo mga taga Talisay, nindot ra ba kayo mog lesson diha no? Ug ngadto sa mga taga Lagtang, sa mga ilang lugar Lipata day, no? Mga taga Lipata Talisay ug mga taga San Fernando kisabot nga akong himamat na sa sangat si Eric ug si Lorna Manugas diya sa San Fernando ug mga DOH, TRC, Blue Guard, Tampos, Lubera, Soles, Lopez, Lakyo, Pukong, mga Palyar family dia dool sa Kandabong Argao, no? Jerry Nadila, Brian Nadila, Batayula, Lulong Bantilan, dia dapit sa Pardo ning dakbayan sa Sugbo, ug mga taga Lupa, mga taga Pitos, mga taga Kalindangan, Kalindingan, Karkar, Lantaon, San Fernando, Cebu, Imbalsado family, Satori, Mabanag, Genelsa, Maalcosiba family. Musta na ba si Nina o si Genevieve, Balik mo na rin sa Channel 47 kay pakantahon tamog balik, May manganta na sila si mga Alcosiba. Okay, so going back to our sender, si Lini, punto medikal ang problema ni Lini. Pero to, aning kamutan lagi ako ni Lin, Unang pangutanan ni Lini, wala may samad ang akong bana, nga niubog kong pari-pariha man ni sa unang adlaw na kong itambagan. Wala may samad ang akong bana nga niubog sa tubig, sa baha, pagbagyong Tino. Nganong nataptan man siya sa sakit nga gikan sa kagaw sa ilaga ang gitawag og leptospirosis. Ako nang gibalik Lino, pare-pareham ning problema sa gatong padala nako natong isang adlaw. Kamo man gud diha namuyo da sa Mananga River dool maapektado gyud ani kay kita gyud ko sa tabos Mananga Urbida luuya gyud taon. Hasta karon tingdaghanang balay gyud nang guba. So dili lang imong bana may nakuan, problemahan ani kundi daghang kay mga tao. So ang ato magong panit na ani mga skin pores, no? Bisag way samad mo lusot lang gyapon ning Leptospira bacteria sa atong panit. Bayon ta og pag-ubog sa baha sa tubig nga contaminated sa hugaw, ihi or dugo sa animals, usually ilaga, natay proteksyon nga butas kung lawom gyud kayo maglikay na lang gyud nga dili ka mahumod sa tubig sa baha para dili makalusot ning Leptospira sa kuan atong panit. Sunod nga pangutana, ingon ba di ay nakadali mo katap ang maong kagaw kay pagka-admit sa akong bana nga gikan sa emergency room gibalhin na dayon mi sa critical care dayon ICU kay nang hilabot na sa kidney ug lungs sa akong bana ug karon sa iyang heart. Yes, kay ang kini magong leptospirosis akong balikon sa makausapa kay pare-pareham ning problema sa katong unang nagpadala nako sa kini nga akong suliran nga tambag drama, blood infection magani siya. So blood infection. So meaning ang Leptospira nga kagaw magda sa pagdaloy sa binisaya og daloy agas o pagdagan sa dugo sa different vital organs, so sa kidney, sa heart, sa lungs, sa bisag asa, intestine, mada kung dili mahatagan og antibiotic pag patay sa maong kagaw diha dayon posible nga mulala mo grabe ang problema, Mao na nga kung apektado na ang kidney, di na maka-filter sa mga impurities niya, posible na nga i-submit po mo ni mong next concern, no? Gidialysis na nga kung bana. Mao lagi na ma-dialysis. Maluoy na kayo kung magtan-aw kay nagbanhod kuno ang iyang kalawasan, sakit ang gitubuan na nahadlok nang maulian pa ka ni siya. So magbanhod ang mga kalawasan, mulabad ang ulo, mamuwa ang mata, maglisod og ginhawa, magkasukaon, mag-loose bowel movement, mag-ubo-ubo. So mo na mahitabo, no? Kung gidialysis na nga imong bana Lini, posible nga na siya kidney failure. Akong klarohon once again,
one more time, kining dialysis, dili ni siya tambal. Kundi usan ni siya ka pamaagi nga temporaryong i-redirect ang dugo sa usa ka tawo nga guba na ang kidney for whatever reason ngadto sa usa ka machine nga mo filter sa mga impurities nga unta trabaho ni sa kidney. Ibalik ang gi-filtered na nga dugo ngadto sa lawas sa tawo. Ya after several days kay mukaon mo lagi pod. Ya di naman ka mo function ng kidney mo na mo balik na pog dialysis mo nang uban katulo kaduha sa semana magpa-dialysis. So balikon nako dili ni siya tambal kun dili temporaryo ni siya nga remedyo sa usa ka tawo nga ang kidney naguba no for whatever reason. Sunod nga pangutana, dako na kaayo mi og bill. Wala sab mi insurance. Asa ka mi muduol nga makatabang sa among bayranan. Kay naguol pa ko sa kahimtang sa akong bana, guol pa ko sa dakong bayranan. So mag-uol gyud natay dakong bayranan, no? So wa ba kay PhilHealth, ma'am? O kay naamatay Ma'am Lini, wa ba kay PhilHealth, no? Unya, duol mo mga social worker, na sila mga assistant, sila mga sakit program, tay mga kuan karon kani mga politiko may lang nimo yaw-yaw pa sa eleksyon nagnanay mga problema ingon anay di na makita na sayon doolon pero lisod pangitaon panahon na sa magkinahanglan tang mga ayuda ha so dool mo Department of Social Services kay makatabang na sila nya kung tinuod gyud kang wa nay ikabayad sa dialysis ato akong hibala na ng dialysis libre man sa PhilHealth libre kada mo kay mga kailang naka-dialysis nya wa man sila bayran pangutana ko niya sa asa ninyo Talisay yung mayor niya Mayor Gulyas girepair mo ni Attorney Eileen Bathan ug ni doktor ni obra kay kaila man ni siya kami di may kailang Mayor Gulyas sila nga Attorney Eileen Bathan may kaila dalhal lang name drop lang siya Attorney Eileen Bathan nga girepair mi nimo mayor bangi may ani dialysis akong bana kay wa na may kabayan. Alright, so inaw nakasabot ka sa speaker ni mo Lini ug nganto sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanunayon ng pagpaminaw sa itong programa sa taas kita greeting din sa atong lugar. So until the next time, hasta la vista. Bye-bye!